Kaaway nimo dra, mahal. Kanang silingan na to nga chismosa dira, gilibak ko. Unsa ba gilibak si mo ha? Pokpok daw ko. Ali pre, sumbagay ta pre. Nagunsa nang bugada lab? Sige ra magagtingsi dira. Magbuat. Nag-away naman kayo, Tito Tio. Guba gyud ako mod basta nanay mo pag umangkon ba. Sagdahi ra gud na lab. Ikaw pud ni, wag mo tawaging tito. Oh, timanaan mo yan ginaingon ng tito mo. Sorry po. Ganyan, magkaroon ka ng galang. Ne, kailangan kag gumalang sa matanda. Kinsay matanda? Kinsa pa man di ay malamang ikaw. Ganun ra, nagparihara mo. Tiya, may pira ka? Ngano man? Sisingilin ko pala yung hati ko. Hilom, wa kay bahin kay palpa kay ka. Black eye ako nadawat atong higayuna. Sagdahi ra gud na lab, nakakuha ba yan ka og motor atong agi ha? Di ko, kay di malason kay ka sa akong kinabuhi. Wag na lang. Makaganti din ako sa iyo, Tiya. Hello, ate. Hello, Tagalog ka? Oo, ate. Ah, bakit ka nandito? Kasi ate, may sinabi si tita para sa'yo. Ano ba yun? Pukpuk ka daw, sabi ni tita. Kistikis na nga, tita. Sige mo! Bantay lang naron, asa na siya? Unsa may kaaway nimo dra, mahal? Kanang silingan na to nga chismosa dira, gilibak ko. Unsa ba gilibak si mo ha? Pokpok daw ko. Ikaw din niya. Sinabihan ka daw na bakla ka daw. Kinsa nag-ingon? Yung tiyuhin ko na tumboy. Ay puta, asa ba na sila? Nandun, sa bahay. Tara mahal, nanubra na na sila ba? Hoy, kordapya! Unsa na po ninyong ipanglibak sa mo ha? Unsay gilibak? Kanay mong asawa, patakara yawit ang baba. Hoy, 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 giunsa na iti ka. Unsa kay mo gitabi-tabi nga pokpok ko? Kinsa naman po naghatod-hatod nimo ana? So, sa ilang pangutana. Ikaw po tumboy. Unsay ginaingon nimo sa kuha nga bayot ko? Kamo ba nagsulong-sulong ra mo diri napataka ra gyawit yung baba ba? Ikaw tumboy, mapungot lagi ko nimo, dugo gyud ang baba nimo. Testing eh. Yan, saman. Ha? Basigwa ka kabalo doy nga. Wrestler ni akong banda. Utro pug ang kordapyaha ka, laban-laban ka nimong bana. Utro pud biya kang chismosa. Hoy, day, ay ko punguta kay mudumog ra ba gyud ko. Yun sa pa may magihulat dra, diri na dumog. Agi pungot yung ko ay. Ali pre, sumbagay ta pre. Ali diri dasmag. Ikaw na. Ali diri bigat lang ka diri ta. Dasmag na pre. Ganina ra ko napungot ba? Ikaw lagi una kay ikaw ra akong gihuwat. Ali na pre. La, Mahal ay motor. Agay! Yan ang bagay sa inyo.